talagsaong sidlak sa imong kabuntagon. Sidlak nga naghatag og dakong paglaom. Paglaom nga mao'y gasa sa pagkamahigugmaon. Gugma nga maghatag kanimo og kalipay. Kalipay, nga mapagaan sa mga pagsulay. Pagsulay nga yawi sa paglahutay, busa barok, tindog, magmadaugon ka. Kay ang himaya sa Dios magadanag diha kanimo og kanako, samtang ikaw ug ako maga. Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning. Na-practice daw. Good morning. Naglahi-lahi Sorry, ng karon istorya. na kita nag-reunion po hinoon. So, pasabtan na po dar. Atong, ako na undaman nga last isulti, atong 2 years ago, ang imo, atong 3 years ago. 3 years ago. O, di ba Natingala parehas? ko ba? Amin Di ba, ako Bibo? 2014 ni Karon. 2014 ba or 2015? 2018 ni karon. Uy, 2018 Atong di ay masabtan natin. karon. Karon, mga kapaglaom 2018 ni karon dili Yes. ni siya replay mga kapaglaom no tungod kay live ni tungod kay karon nga kabuntagon ato pasalamatan ang Ginoo sa iyang kaayo sa matag usat kanato tungod kay kami karon nagkahiusa dinhi sa Panimbaya sa kabuntagon. Oh, sakto ginawing kay kalipay sa among mga kasing-kasing nga nahimo ming part ani nga pamilya og ang Ginoo nagapanalangin gid pirmi ani nga pamilya kay kaniadtong nagsugod pa mi upat pa mi kabuo Yes. pero karon doble na or triple pa jud. That's right. Siya nag-aalima kanimo o kanamo nga nahimong kabahin sa matag adlaw Sabado. Midako o milapad ang atong pamilya tungod sa abunda nga grasya nga atong naangkon.
Mga higala, daigo nato ang Ginoo tungod sa Yes. iyang kayo. Abunda nga panalangin ang iyang gihatag ngadto sa matag usa o karon ang Panimbaya sa Kabuntagon World nagatapok tungod kay magahatag kami og among espesyal nga lawiton alang kaninyong tanan. Ubani kami sa paghatag pagtuboy sa himaya ug dungog sa atong Ginoo pinaagi niining usa ka alawiton og duyog kami samtang kitang tanan maga Panimbaya sa Kabuntagon World. Igsoon, kumusta ka? Ining panahon na lumaandong ka ba? Ning kalibutan na ang mga ilhanan diha sa kalangitan nagpamatud sa pagbalik niya. Karon nang nalaw sa kaluwasan sa pagsulod na sa bagong Jerusalem, mag-awit ang mga balaan. Tungod sa kalipay kauban ni Jesus, na atong mahal manunubos. Madali na lang, madali
Amen! Praise God! Amoy kalipay makapaglaom na kitang tanan nagkayusa alang sa usa ka bulhaton nga adunay tumo og tuyo nga makigdugtong sa ato mga kaigalahan. O karon kabuntagon among giabi-abi ang kinatibuk-ang panon o grupo sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Welcome home! Ate, Ate Chan, Ate Lovely, Kuya Da! I'm a huge fan! I'm a huge fan by the way of you guys. I'm so happy. Actually, ganina katong pagsulod na mo, ganinang upat murag ka nang overwhelmed. Kayo ka nga, hala, it was 4 years ago nga nag-start na Throwback. din na kaming Throwback. upat. So, murag kung mahapit ko kay laklansang ato na time. Ang Ginoo jud wala ga kulang sa tuwag. Instead gidunga ganta so tanawa ta daghan na ta nag-multiply jud ta diri no. Naghanap ta magtunga sa kakulba. Kanang mas space ta sa kamo. Mga payat pa ta sa una. Karon. Ayaw, wing. Ayaw, Teka wing. mo inigamay, Char. Dili lagi mag way tinud-anay. Sakit na kayo, with true friends kita, wing. Wala ta sa set, kaya di mo ta maigo. Dili lang ta magtindo. Actually, mura po ni siya og homecoming pod sa uban natong mga members sa Sweet Heavens Echo kay ang Sweet Heavens Echo mao ang nagkanta gyud sa theme song sa atong Panimbaya sa Kabuntagon og mao pod ni ang una nga grupo nga naghatag sa harana sa Kabuntagon. So atong paminawon unya diha lamang after sa ato ang mga patalastas mamaya. But no one cares, no one thinks of me. I feel lonely when no one's comforting me. But when you came along and I feel I belong, you promised me I'll never be alone. So I made this song just to let you know how I feel for you, my Lord. So I sing this song, listen to my song, song of praise, just for you. Akala ko'y walang nagmamahal pag nalulungkot, walang dumaramay nang makilala ka. Buhay ko'y sumigla, binigyan mo pa ako ng pag-asa.
masulubon, walay magmalipayapan anaa ka dini sa akong dughan, gihatagan mo o kasiguruhan. So I made a song just to let you know how I feel. I feel for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise, just for you. 난 늘 혼자였죠. 언제나 그랬죠. 기대고 없어서 너무나 위로웠죠. 하지만 내 곁에 다가온 그때는 내게 속삭였죠. 혼자가 아니란 건. So I made this song just to let you know how I feel for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise, just for you. So I made this song just to let you know how I feel. I feel for you, my Lord. So I sing this song. Listen to my song, song of praise, just for you. So I made this song to let you know how I feel, just for you, my Lord. That's why so I sing this song. Ako nang gitawag na pagsulay, pero naarga po nagpadayon. Yes, faith factor Ato again sa. ispilaran na gap. Yes, speaking of pagsulay na O atong Panimbaya diha ang mga kahigalaan nato. Sir Baslot. Thank you so much. Dealer is in the house. Kaya akong gigreet si Ii, si Dodo. Ipunan Church. Sa akong mga kauban. Mga kapaglaom dili ni replay karon tungod kay 2018 ta karon. Nalipay kog dako tungod kay ako mga karaan kauban. Kuyog na ko sa set karon. Like kay karon. Karaan tungod kay sa ato dugay-dugay na biyata Wala magdulaan nga gubaon tayaon karaan. Dili. Mo nang mga kuan sa amuang pinulungan sa Davao da. Karaan pero naanay Meaning, unod. oo. Naanay unod Pero, tungod. para social, antique. Antik. Ancient. Mahal ang antik. Dili ang antik Oh, dili mahal murag na. ako ra may antik diri. Bitaw happy kayo tanong nga nagkauban ta. I mean, Yes. wala ta nagtuo nga magka-tapok yung tang upat. Murag, As in, no, murag throwback gid kayo siya din. Nalipod kay kamo sige na mo uban miagi nga Sabado. So karon na hay nakaabot ra gid ko kay Yes. nagdali-dali gid kog anhi. Yes. Ang bisag dili na ako control ang eroplano. bitaw. Salamat kay nung naagid mo karon da. Yeah. Kay murag lang Anyway. ang feeling, no? Oh. Ang Makalitan ka likes. ba? Pero, although it's only for today, nagpasalamat gyapon mi sa Panimbaya sa Kabuntagon for making this happen. For having us here once more, for letting us feel that there is always this family that we can always go back to. Okay, amo pong
gikalipay no nga makig-uban kaninyong tanan, especially nga daghan kaayo ang mga memories nato diri sa Panimbaya sa Kabuntagon nga dili gyud namo malimtan. Kaming upat nahimong kabahin sa inyong matag adlaw nga Sabado Yes. o kaming upat before 2014, 2015 kami ang nahimong murag sundalo dinhi kada buntag. Sundalo kay may attention. Attention gyud tanan. Unya ato nga time pa, Charm, loading pa kayo. Payo, Loading pa kayo. Karon di ay unsa na. Gamay-gamay na lang. Pero from nakulbaan question dito 4 to gyapon question ko. 5. Nakulban? Oo, karon kay murag nabaguhan ko murag di na kay kuanan. Kasi sa libod, ya po ng dila. Okay, natay mga pictures nga atong ipakita karon nga morning. Gani- Pictures. Mga picture nga Karaan. makapa-remind sa ato of what have we become. Picture number 1, look at that. I'm sorry, Helping mag-explain. one. Karaan nga picture. Unsa imo madumduman ana love? Di ra kayo nakaraan. Nanambok na ko ana gamay. Ang akong hinumduman ana kay sige kog dagan-dagan kay sugo kog kuhag planggana. Unya ako po'y nahimo po kong promoter ana sa tuang mga services ato na time dagan tag mga services Dito ato. ni sa kanituan. Oo. Yes, 18 services ang atong gihatag dito kauban ang mga service providers, Yes. mga 70 Adventist organizations, ang atong institution ug ang different sectors nga nagtabang That's sa right. tua. Daghan kaayo tag mga nag-adto gyud sa ato ang services ani. Walay undang. First time ni actually nga helping one another no sa ato ang sa Panimbaya sa That's right. Kabuntagon. Ang akong task ato is to gather information and feedback from our beneficiaries of this event. So natangkog higayon nga makahinabi sila o mapasalamaton kayo itong mga brethren gikan sa kanituan Cagayan de Oro. Actually ugma naapod tay helping one Ikaduha. another. Yeah, ingon pa si Yes. Sir Rex murag maunsa ta kung muuli si Ate Char murag Mabulabog ang mabulabog tang tanan Mabisi. kay daghay kitag trabahoon. That's right. Okay. But, productive. Productive. Importante, Oo, productive, ano noon. Picture number 2, tanaw na to Second kung pic, unsa number 2. atong madumduman ani nga mga hulagway. Well maghulat ta atong Yes, informant there we tanan go. nga. Okay, yes. Dito ni hitabo sa Carmen. Yes. Sa Carmen. Unsa Another- nahitabo wala ani? ko ani. Another version of helping one another. It's touch of hope sa barangay. Yes. Ako ang sultian ni nalipay kog dako tungod kay nakita nato nga atong mga kapaglaom mga kabus nalipay sila nga naka-receive nini nga mga gasa nga gihatag nato. Chinelas, Chinelas, bugas, oo. and other goods. Feeding and Feeding, oo. snacks. So Malipay ta ba nga pag dunol nato ay salamat kayo kay atong nakita nga walay bugas sa ilahang nga mga panimalay. Oh, then finally Ang iyong kalipay. nagproblema pa sila ug mamalit og bugas but na ato silang gihatagan ana That's time right. nalipay gyud oy Karang nalipay gyud sila. inighatag nimo suklian kag pahiyom, pasalamat ka tinuoray, kalipay. ato lang yung dumdumon no nga nata diri sa kalibutan kay nag-follow ta sa greatest commandment nga gihatag sa ato sa Ginoo. Yes. Bisag wala pud ta pero bulahan ta kay ang Ginoo nagpadala og mga tao nga Mutabang. adunahan. Oh, nga mutabang sa That's tuwa. right. Mutabang. So kita lay murag gihimo Muli. nga Instrumento. muli Adunahan ato sa nila. gugma, dili lang sa kwarta. Oh, amen. Mo na importante adunahan sa gugma. The greatest selfless act you can do is to do service to others. Amen. Amen. Picture number 3. Number That's a three. picture number 3. Here Wala we go. pa picture na. Okay, yeah. Ala, Oh, wing. si Nadulong Wing, ka oh. na, Dito wing. ni sa Jensan. That's Grabe, right. fresh kang memory. Fresh Nag, memories. nagtanaw lang mi ani sa inyo ha sa kay murag nakaadto na yata kog Macau ani. Oo, dito na ka. Dito mi sa Jinsan si Mahal Nazaret akong partner ani. Then mag-interview mi dito malipay ka ba nga sa kadaghan nga mga tao naa gihapon na makatubag sa atong pangutana about Bible. Pero ang uban dili katubag mo na nga naputay Oyan pagul ka, puta. Oyan ka. This visit of ours to Jensen reminds us na ang Panimbaya sa Kabuntagon, dili na lang sa Cagayan de Oro. Although originally atong target as Cagayan de Oro lamang, Misamis Oriental Bukidnon, but we actually went out of our region. Wala ta Region magdaw 10. mana. We had to the beyond Region 10. Di ba Praise upat the Lord. upat ron dato tulo ka bulan to tong target charm. Pag Kanila sugod, hutay. pila man ni ka bulan? Tuloran ni upat human undang din ta. Wata ka balong nga ni dako pag That's why we could have never done that without our support, without the support of our viewers and our minor and major sponsors. Yes. And actually, ang pinangga na to nga si Kuya Bing Sanes. Good morning, taga Jensen, SMM. Good morning. Ako gipraktisan nga pulong Jensen, nalimot ako sa Magandang Jensen, Magandang Pilipinas. Jensen. Mabuhay generals. Paggamit sa imong That's right, mic, mabuhay, mic General. wing. Mabuhay, Nalimot General. ta ka wing. Mo to ha?
Picture number 4. Tanaw the picture number 4. Yan. Yeah. Amog yung pagsaludar sa atong crew. Diri sa Panimbaya sa Kabuntagon. We are always giving you the honor and the respect. Kay kung wala ni sila, wala Wala ta. as in, Wala. if you are just kung naayod mo diri sa live, no, ma-feel yun ninyo kung unsa ni sila ka-stress, especially ang Panimbaya sa Kabuntagon early morning. Oh, That's halos right, ni that's sila bilar gyud ni sila Unya basta ka na- Friday sa gabi Unya eh. ka nang naka-short diha, mao na pirmi ako ingnon nga Yellow, mulag ka na leon naka-yellow. nga nangitag tukbunon maglibot-libot. The backbone of Oh, our makulbaan program. nami basta kami to magstorya ta, makulbaan nami basta muagi na gani siya diri kurang agoy na saan ni pagputol ron. I remember one time, it was 2014 nag-start ta. Gilabay ta niya og bottled water Kay kay dugay naman. 7:30 dapat mag-end. Oh. Pero nila Wala ta. Dili, Pero actually, joke to niya. 1 hour ra kita sa una ate. Ay, If you can remember. 1 hour ta. Then nasubraan naman gyud ato ang mga Greetings. program po, ang ato Greetings. pong mga chika po. Magmahay ang dili mag-greet. Yes. Ang Oh. dili na ako malimtan ang ingon to si Pastor Sabala sa Cebu nga kana inyong floor director ba? Dali ra na mamatay. Kaya mo dito relax sa kay pero Wala sa sa Tinoo kabalo, dili wa sa Wala kabalo sa pamilya to joke. The truth is they are our energy musamot source. yang Wata kadasi. kabalo mao na isa sa makabaton sa everlasting life. Amen. Okay. Kuro to ha dili na to about sa to floor director. Nindot kayo balikan, no? Nindot kayo balikan nato mga kaniadto. But guys, shift sa takadali sa atong ngadto sa atong national language because aduna na kitay bisita, pinasayang bisita ipadala ka nato dinhi sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Busa mga kapaglaom, ikinagagalak po naming ihandog sa inyo ang aming marangal na bisita galing pa po sa Luzon at pinakita po niya sa ating lahat kung paano manindigan sa ating paniniwala. Let's welcome Jeremy Sanico. Her gift of singing has first manifested when she was yet 2 years old. Empowered by the encouragements of her supportive and prayerful family, she continued to hone her singing prowess. This led to numerous accomplishments. She even became one of the finalists in a singing competition on a national TV show. But because of her strong religious belief, she chose to leave the competition. Recognizing that God gave her talent, so God she will glorify. She has become a singing missionary. She sings in concerts for church building. She sings to lift weary hearts. Today on Harana sa Kabuntagon, let us witness the glory of God live in the person of Jeremy Sanico. Let everything that breathes praise you. The earth, the sky, the sea praise you. Just as nature shows to us your blessing, soon I find my heart confessing. My love is not my own. It all belongs to you. And after all you've done, the least that I can do is live my life in every part, only to please my Father's heart. Love is all you need to heal us, flowing from the heavens, Jesus. And with one voice we'll sing.
this will be your song forever. My love is not my own. It all belongs to you. And after all you've done, the least that I can do is live my life in every part, only to please my Father's My love is not my own. It all belongs to you. And after all you've done, the least that I can do is live my life in every part, only to please my Father's heart, only to please my Father's Mga kapaglaom, dili na tumatukib ang plano sa Ginoo sa iyang mga katawan. Labi na gyud sa buhat, sa pagpadayag ug sa pagpakaylap sa iyang gahom. Usa ka higala, usa ka kapaglaom ang atong kapanimbaya ang ngadto sa nasod sa Estonia nagahatag og dungog sa nasod sa Pilipinas. Atong hibayron ang iyang storya. Yes, sakto ka ana Daryl. No, live mga kapaglaom karon makikauban ka nato si Pastor Delfred Onde gikan sa Estonia. Uban ang iyahang asawa nga si Hannah Onde. Pastor, good morning. Yes, Pastor. Hello. Good morning, Pastor Delfred. Yeah, I hope makita ka sa Yes, there you are. Hi. Good morning, Pastor Delfred and Hannah and their daughter. Maayong buntag sa inyo. Pastor, do you hear us? Can you hear us well? Good morning. Pastor, maabot ba ang among tingog din sa inyo? Yeah, we can. Thank you, Pastor. Pastor, you're live on Panimbaya. Salamat, Pastor. No, nasayod mi nga din sa inyo karon na around 1 a.m. or 2 a.m. Kadlawon. Mga 1:30 a.m. na. Salamat kay Pastor sa pagbilar o pagduyo ka namo. Actually, you're live with us on Panimbaya sa Kabuntagon. So, Ay mayong buntag sa tanan o Happy Sabbath. Yes. Okay. Sir, Pastor, kumusta man ta diha? Kumusta man ang ato ang pagkinabuhi diha sa usa ka nasod nga dili taga diha? That's right. Lisod-lisod yun kay lahi ang ilang kultura. Apan buutan kayo ang Ginoo kay kitabangan mi sa akong asawa ug sa akong anak nga
minsahe gihapon kay missionaries man mi dinhi karon. Onya sa tabang sa Ginoo naka-start ta diri og International Church, Seventh-day Adventist. That is Pastor Delfred, amazing. Oo. diin mo exactly karon sa Estonia. Ang inyong location. Nami sir sa kuan sa Tallinn, capital city na Capital sa Estonia. city sa Estonia. Pastor Delfred, dungog kay namo ang inyong nabuhat, no, together with your wife Hannah dinha sa nasod sa Estonia. Can you tell us about what you did and what you're doing still diha sa Tallinn? Kami sa akong pamilya ug sa akong wife labaw na gyud sa Hannah, nag-start mi dinhi sa Center of Influence. In fact, ni ami karon sa Center of Influence. Onya, nagsugod mi dinhi og mga international cooking shows, nag-organize mi sa Philippine community. Onya, naay mga outreach program. Pastor, this led to organizing an English group. It started with Sabbath school, English Sabbath school, onya English small group, and then later on, niga na among ang number sa mga international people nga naga-attend. Pakahuna mi. Why don't we start an English group, an international group that will become teacher. So mo, tapang sa Ginoo, kada Sabado na may karon gasimba niya mga 30% na nag-attend dili mga Adventist. Amen. Dili mga Adventist. Pastor, what gave you the inspiration to do such noble mission? Kabalo no nga kabalot nga hapit na gid mo balik ang Ginoo. Unya kami sa akong message, we're trying to do our best, you know, to reach out and to spread the word to hasten His coming. Aron mo balik na gid ang Ginoo igsoon. Kay mura og lisod na gid ang kalibutan, kami sa akong message na dasi gid mi na inspire mi nga bisag layo sa panimalay nga gusto na gid mi nga mobalik ang Ginoo. So mo nay nakapaawhag kanamo nga maniguro gyud og mensahe sa atong mga isig ka tawo dinhi. Labi na gyud sa lugar sa Estonia nga mga 70% dili mo tuo og Ginoo. Yes. No, so dako kayo na nga accomplishment nga nakabuhat sila og usa ka church diha sa ilahang lugar. That's why dungog nato nga usa ka Pilipino, usa ka Pinoy karon ang mibuhat ani nga mission og i-acknowledge sa tibuok kalibutan because ang imong nabuhat pastor naka-actually tawag pansin jud kaayo no nga daghan kag na tawag ngadto sa tiilan sa Ginoo. Pastor, are there more plans that you want to do diha sa nasod sa Estonia? Nagplano mi sa akong misis o sa akong missionary nga anak nga nang hinaot mi nga kining among ginatawag namon ni karon nga Talent International English Group. Hopefully in the near future nga ma-establish na gyud nga group, matawag na ni siya og Talent International Seventh-day Adventist Church nga separate building na gyud nga kinahanglan nga sa tabang sa Ginoo maka-worship na gyud may daghan pud among numbers kay klase ang mga tao nga ga-attend international from Africa, Europe. Klase gyud. Daghan pud Pinoy diha pastor. Daghan pud Pinoy diha. Dili kay daghan diri ma'am. Ang Pinoy sa Finland mas daghan kay ang neighbor ani Finland man. Dinhi mga at least more or less mga 60 ra ka buok pero kami lang sa akong ang Adventist og isa ka Pinay nga nakasawa og Estonian taga Bukidnon sumura og Adventist kami lagi Adventist. Yes. Okay. Pastor, thank you. Ma'am Hannah, we want to know what's your take on this. We want to know about your partnership in doing this ministry with Pastor. Kumusta ang inyong partnership ni Pastor, Ma'am Hannah? Well, kani akong bana, grabe gani kadasig, no? Siya man una, missionary sa aming family. Dasig. So, this is my first official missionary assignment. Muna ako first and
us, both of us, in this mission field. Kasi we're always Pas- Okay. Thank you, Ma'am Hannah. nga lugar sa nang kusog kaayo. Daghan kaayo. Okay. Hannah, Pastor Delfred, I know you guys are very sleepy right now. Yes. Pero kadyo talang yun. Maybe you have family. I'm sure you have family and friends here nga gusto makapanimbaya mo and gusto po nga madunggan ang inyong mga greetings gikan diha. We will now give you the time to send your message to them. Una sa tanan, ikaw unahan. Oh, hi sa akong mama ug papa sa Busa. Akong ate nga naa sa Busa. O sa gasingo po siya sa SPUC. Sorry. Si Laila Gabales, Oscar Gabales, si Nilingkat. Kaya na lang sa ilan tanan. Pastor. Sa akong si Pastor and Mrs. Alfredo and Laida Onde. Sa akong mga kabayan diha sa Ormoc City. Og sa tanan ninyo diha, no? Yes, oo. Kami ni Hannah, we volunteer missionaries ko diha sa Hope Channel. Pray for us, Yes, Pastor, no, amo po nang iampo nga magpadayon gyud ang inyong ginabuhat diha sa Estonia, no, ug ang ilahang church mas mudagan pa ang members, mas daghan pa sila mag-gather nga mga members. Atong hangyon, atong mga kapaglaom nga iuban mo sila mga pagampo. In fact, proud kami, Pastor, again, tungkit tagagusa, tagakagayan kayo, Yes, Dioroy. oo, She unay. was one of the volunteers here sa Hope Channel, ang ilang show kay The Mighty Men. Sakto ba ko, Pastor? The Mighty Men. Sakto. Sakto, sir. Wow. Sunod lang sa imong mga lakang, Pastor. Thank you so much for your time. Salamat, so Pastor. much. Happy Paulay na mo. Sabbath. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Salamat kayo. Happy Sabbath. Kayo ni Guard sa kid. Oo. Alright. Well, mga kabaglaom, among ihatag kayo nagbabalik. Lovely Gulfen and Jeremy Sanico. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns. And
amazing grace. Ooh, the Lord has promised good to me. His word, my hope secure. He will my shield and portion be, as long as life endures. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me, and like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The earth shall soon dissolve like snow. The sun forbear to shine. But God, who called me in below, will be forever mine. Will be forever mine. You are forever mine. Lain na sad nga adlaw mga kapaglaom alang sa atong Bible Beats. Kuyog nako ang duha ka manyag karon nga partners. Walay lain kundili si PB Kaimi and Dennis Kaimi. So, mayong adlaw kaninyong duha. So, kamo karong adlaw tugutan ta mo sa pagpangutana sa atong mga kapaglaom. Unsa man ang atong ipangutana sa mga kapaglaom karon, PB? Atong pangutana is kung kinsa tong tao sa Bible nga gitugutan sa Ginoo nga tagaag sakit ni Satanas nga nawala iyang pamilya, iyang mga kabtangan. Pero nagpabilin gyapon siya sa Ginoo. Wala gid siya ni Hawa. Kinsa man to nga tao. So inyong pangutano ng mga kapaglaom karon kung ila ba ning matubag. So ready na mong duha? Ready. Sige. May adlaw te, among pangutana is kinsa tong tao sa Biblia nga gitugutan sa Ginoo nga hatagan og pagsulay ni Satanas katong gihatagan siya mga kabahong sa lawas na wala. Si Job. Okay, thank you. Kinsa tong gitugutan sa Ginoo nga hatagan og pagsulay nga nawala niyang pamilya, nawala iyang mga kabtangan pero nagpabilin gyapon siyang faithful sa Ginoo. Si John yata. Si kinsa sir? Si John. Si John. Ikaw ma'am. Kinsa ma'am? John siguro. Tagaan walay sakit. Gitagaan siya sakit. Tagaan siya sakit. Oh. Si Kuan man na si kinsa to? Lucky siya sir. Lucky si Lazaro. Dili sir. Tulo ra ka letters iyang pangalan, sir. Kinalang kita ni mo review sa atong religion. Di tayo og choices ganun. Choices, sir. Si Peter, si John, or si Job? Si Job. Walay idea? Wala. So ang answer is si Job. Gitest sa Ginoo yang faithfulness kung aha siya kutob magpabilin nga faithful sa Ginoo ug yang pag-serve sa Ginoo. So si Job to siya. Nawala yung pamilya, nawala yung kabtangan, pero nagpabilin gyapon siyang faithful sa Ginoo. Wala. O, choices, sir. Si John, si Peter, or si Job?
Jan tingali. Si Jan. Another guess. Jacob. Jacob, dili sir. Ang answer sir is si Job. Then makita ka sa Bible Kids channel, sir. Thank you. Hindi ko familiar yan namin, sorry. Wala. Clue sir. Choices. Si Job, si Peter, or si John? Peter. Si Peter. Another guess sir. Job. Si Job. Yes sir, si Job to gi-test sa Ginoo iyang faithfulness kung siya tama niyang pagserbisyo sa Ginoo. Si Job. Si Job. Correct, ma'am. Correct. So gi-test iyang faithfulness sa Ginoo, motong gitugutan siya nga hatagag sakit. Pero nagpabilin gyapon siyang faithful despite ato sa tanan. Thank you. So kumusta man inyong pagsuroy sa atong mga kapaglaom karon? Dagan pag yun wala nakabalo about sa kamatuoran. O nalipay pud ta nga pinaagi sa simple na mga pangutana nakahatod ta sa ila kung unsa ang Bible ug unsa kanindot ang pulong sa Ginoo. Wow. So asa man makita tong atong pangutana karon? Ang atong pangutana karon is makita ang story ni Job sa Bible. Wow. So kinahanglan gyud nga magtuon sa balaan ng kasulatan. So doon na tay pasalamatan karon ining adlaw. So among gipasalamatan atong mga sponsors si Mrs. Mersha Catulpos Ayi, Wrinkle Ruedas, o si Irvin Suralta, gikan sa Chicago, USA. Wow, Thank you. So mga kapaglaom, kini ang Bible Beats. Nagasuroy sa kadalanan, ako si Denise Kaime. Naghatod sa kamatuoran, ako si Feby Kaime. Awing indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. As you move through the stories in the Bible, the horror of life, such as the struggles of relationships in the family, will surely test our faith. The simple conflicts like misunderstanding, favoritism, work inequality, and some petty things are usually common. They say when a broken relationship is not fixed, it could create a great barrier to a healthy relationship. The story of Joseph and his reunion with his brothers is one that could really move us. Joseph, a man of honor, might experience the most terrible moment of his life, but still, he believes that amidst all of these negativities, there is still hope for everything. And not for long, he had rekindled his relationship with his brothers. Bad things might happen in our lives, especially in our family. But are we quick to forgive? Do you think amidst all of this, a great reunion will take place? Let us warmly welcome with great joy as we take you to a reunion to linger, only here in Good Morning Pastor. Good morning mga kapaglaom. Isgutan nato karon si Joseph ug ang iyang pamilya sa reunion nila. Ato makauban karon ang among boss sa Communication Director sa South Philippine Union Conference, Pastor Hisbon Buscato, ug kauban po nako Daryl Ictin and Ma'am Angel Ascuna Colyera. Good morning, Pastor. Yes, good morning. Good morning, Pastor Ashburn. Good morning, Good Wayne. morning, Wayne. yes. Oh, Reunion ni siya, Pastor. Reunion Happy kay reunion. kumpleto taron. Reunion. Diba? Actually, kaning istorya ni Joseph, litsuta kay ganana kay ko nga sugdan ha. Kaning istorya ni Joseph, Pastor, isa ni sa mga paborito na kong istorya. In fact, my most favorite siguro nga istorya when I was still young. Ang karon, no, ang istorya niya from rags to riches. That's right. Nothing to somebody. From nobody to somebody. Anyway, Pastor, since we are going to focus to his reunion with his brothers and his father, and yung paborito ng igsoon si Benjamin, how happy do you think was Joseph that time when he got to be reunited with his family? Kung mag-isgot bitaw ka o kalipay nga sukdo nimo, imagine 22 years sila nga na-estranged from his family. Sa iyahang igsuon, he doesn't necessarily know kung naunsa na sila. Much more sa iyahang pinaka-cherish nga papa. Nining panahon na ang iyahang mama patay naman when his younger brother was born. Pero the happiness is immeasurable for Joseph. Malipay maganita nga maka-meet ta og mga friends nga mga years lang, months lang. Yeah, how much more with his closest family. Kunya dito siya sa usa ka lugar nga lahi ang culture, lahi ang language probably. Ga-adjust gisag maayo dito kung naa siya mga rason nga ma-depress siya, wa siya kasultihan. But this time, for the first time when he saw his family and father
grabe gyud ang iyahang gibati. Pero Pastor, sa imong explanation karon, nindog akong balahibo. I just realized nga dili lang dayon ta si Joseph ang akong gipangutan kung sa kalipay. Si Benjamin pud ang iyang papa. Oh, yeah, Ang that's mga right. igsoon. That's Oo, right. ba? Pati Kay ang iyang mga igsoon, sagol nga emotion kay yang igsoon, although nag-yearn sila na kumusta na kato ilang igsoon. Baligyam So sila rabay hinungdan nga naabot sa naabot siya lugar. dito. But anyway, nalipay gihapon sila nga nakaplagan nila nga buhay. I believe, So they will have to tell that to their father. I believe the Correct. reunion during that time was not one-sided ang happiness, both sides. Duhagid Yeah, siya that's ka right, party that's right. tuwing kay murag na-shock pa gid sila nga uy nakita ra gyud di ay okay pa gyud di ay ang ilang Yes. brother no. After That was 20 long- unexpected gyud nila nga buhi pa gyud di ay og mao na ang posisyon ni Joseph. Pastor no, gistorya man gyud tag reunion karon unsa gyud di ay ang essence aning family reunion. Emphasis ta ba kanimo itong family? Yes. No? Yeah. Nga kanang wala mo nagkita murag nagkabulagay mo tuon na karon nagkita na mo ni anak na. And family is not only No? limited to your To blood siblings. relations. Dili ni siya sa katong nuclear nga family ha nga Yes. parents and kuan. So ana Actually, siya diri sa sugilano ni Joseph, makita na to, ma-relate po na to sa atong kaugalingon ng mga kinabuhi Yes. in our families. That reunion was an opportunity for the family to get reconciled. Oh. Na sila yung mga differences, na sila gibalon ng mga ill feelings, diya silang kasing-kasing. Pero kining tanan, when they saw each other, were all gone. That's God's grace actually. Amen. Reconciliation yun na siya. Una sa tanan, it's a chance for the family to reconcile despite their differences for long time. Kanya human ining reconciliation. Actually, na ako'y gitanaw nga mura og commentary in scriptures. It's not only reconciliation, it's about resuscitation. In the side of Jacob, who lost a son for 22 years. Wa gid siya gani magtuo nga buhi dayang yang anak. Correct. Hindi palusot nga istorya gikaon sa mga wild animals. Na-revive And after kumbaga, no? 22 years, Jacob rises from depression to joy. So all these years, depressed siya kayo kay mo to yung pinakapaborito nga anak. Gitahian niya, walay laing anak among his 12 sons nga gitahian niya og colorful coat. Yes. Si Joseph lang. Pero Correct. Favorite his depression for the rest of his life turned into joy. Mo gitawag nato ni sila og resuscitation, panhaw ang iyang pagbati ni pangura. And then hugs, obviously. Faith does not separate long-lost lovers. It holds them together. So mura kumbaga Yeah. reunion is really to bind each Yeah, other. to bind. Unya, Oo. the moment nga wala mo diha sa piling sa isa't isa, nakita nimo ang dako kay nga role sa pagtuo og sa imo ang pag-maintain ni ini nga yearning for each other. So Pastor, isip usa ka Kristohanon, unsa man ka importante ang pagpangita o pagpapaagi sa usa ka reunion sa imong pamilya o mga higala? Kining reunion is very important tungod kay pag tipo na nimo naghiusa na mo din ha dili man lang kay magisgot mo kung say nahitabo karon. Yes. Mayingon ka nga na usab na lagi ka, you gained weight. Nagwapo kag samot, ni puti Ana. ka or naniwang Wow. lagi ka karon. Dili lang kay ngunana. You are talking about the significant events that took place in the past. Kining mga successes, kining mga failures actually mao ni atong kapanaminan in any organization, in any church, in any family. It pays that we stop a while, once in a while, magtan-aw ta og unsay mga panghitabo in the past. And with this, we can project the best moves para sa atong organization for the future. Pero Pastor no, atong sa gamay nga lakbit, ang mga igsoon ni Joseph atong nga time kay sila mong gid ato nahimo nga si Joseph na adto dito sa Egypt. Doon na ba'y worry sila nga mag-reunion sila doon na ba ni dako nga kalainan sila nga pagkita? Yeah, obviously there was this apprehension sa ilahang side. Nabalaka sila pag-ayo kay basig biltahan gonna sila be. sa ilahang Correct. mga actions toward Joseph. Gani si Joseph nagpakiluoy gyud pag-ayo. Except of course probably for Reuben ang kamagulangan kay siya gito ang walay dautan nga mga tingwa para siya mangod being the That's oldest. right, yes. But this time Joseph patched it up himself. Correct. Siya So gyud he maoy became the agent of Yeah, reconciliation. siya gyud maoy Oo. puno sa grasya sa iyang kinabuhi. Despite sa tanan niyang naagian na priso siya, grabe gyud ang iyang depression nitong tungura, but he said, God sent me here. Correct. It was But- God's hand. And the hand of God must always be there, and it's our role to look at the
the times when God's hand has been there. Yes, ba? So we Happy will reunion. continually ba? Happy reunion. Happy reunion. Mo na siya ngayon, Pastor ba? If you would only let God lead the way, ba, trust in God, okay, na ating mga earthly reunions, ang ato yun ang ginalong diha mga kapaglaom, no, ang ato ang reunion dito Great po. reunion. The great Heaven. reunion That's in it. heaven. Great reunion. Diba? Amen. Makita na ita dito mga kapaglaom, ha? Kundi maganit ang naka-reunion diring karong mga panahon na. O karon, in line with the reunion, no, the media missionaries of Hope Channel South Philippines gathered and celebrated how it is to share unsa na atong kuan? Share love, Changing lives. changing lives. Ato kining tan-awon mga kapaglaom. Hope Channel's success is beyond measure, but behind it is unending effort and people whose love and commitment is unexplainable. Sweat mixed with tears, laughters, and mornings are part of the service. But today, July 22, 2018, at Mulberry Suits, these people in and behind the camera are recognized. Actually, tonight is a night of celebration, a night of thankfulness, a night of giving thanks to God, and of course, a night of recognition, especially as we recognize people who have been a part of this ministry for the past, I don't know how many years. For and in behalf of the South Philippine Union Conference Administrator, I take pleasure to verbalize and to render our salute to all of you because of the job well done. Congratulations, our volunteers. You deserve our praises. You are part and parcel of the success of our church. And you are making actually history. The very reason why you have that one because you are in the service of God. Thank you so much for this family, Hope Channel family, because it does not only strengthen my faith and help me build up my character with the help of the Lord, but na-blessed pa ko. Imbis ako unta dapat ang impart, ako nun ang na-blessed by serving this, through this ministry, no? The joy of serving and walay makabayad sa happiness nga imong makita nga nay mga tao nga motuwa sa Ginoo pinaagi ani nga ministry. Na ay joy sa pagtabang sa uban nga nakabuild sa akong kaugalingon and the character. Kini nga black nga gihatag sa mo ang amo aran ning gitanaw sa TV nga metog matagaan mi nga nani nga kuan. Tuntod karon ngara na natuman na salamat sa tanan nga nagsuporta o nagpadayon sa pagsuporta sa Hope Channel. This venue is more than enough to inform nga gi-recognize ang inyong what you did to your talent, to your skills, what you did to your kining wisdom, sharing sa inyong mga capabilities, of course, sa atong mga sponsors o kimansab sa mga wives sa kanang mga volunteers. I know nga you did it for the glory of God. Amen. Ang ako lang hangyo sa makauban, kana makauban nato nga volunteer nga nanguyab sa inyo, sugta ninyo para makapadayon mo sa pagbuhat sa Ginoo. Thanks be to God, no? I'm so blessed that we are part of this recognition by Hope Channel. Thank you, Hope Channel. I'm not for what I am today without God's blessings. That's why we share these blessings in the service of God. Salamat kayo sa inyong plaque of recognition. Hinaot nga ang Ginoo magapanalangin atong tanan. Thank you kayo. Basta naalay amua, mo share. And as one of the sponsors, I would like to appeal to my fellow sponsors to continue your financial support, and not only continue your financial support and
but please increase your financial support. It is not because the Treasury of South Philippine Union Conference needs our support. It's not because Hope Channel South Philippines needs our support, but it's simply because God wants us to pass the test, whether or not we are capable or we deserve to receive more blessings from Him. Thank you. With just a simple token of appreciation and a word of thanks, the volunteers feel the warmth of how blessed they are, not just for the opportunity of serving the Lord, but also being with people whose mission and vision is one and in one. Truly, in the service of the Lord, this love and joy will prevail amidst adversity. This is AJ Galvez for Panimbaya sa Kabuntagon World. Good morning, Sir Fitz. Morning. Please also pray for Sister Ruth Nocasa. She has stage 4 colon cancer. Ito siya karon sa Vancouver, Canada. Another one, let's pray also for the father of Gabgab, one of our volunteers here, si Brother Victor Manubag, for his full recovery sa iyang successful nga heart operation. And last one, please pray for Santhia Lu Tangso o sa tanang mga RadTech examinees na mag-take sa RadTech licensure examination karong July 29 and 30. Inaot nga ang Ginoo maghatag kanila sa ilang tanang gikinahanglan. Start. Iloyon nga Dios kay tasan sa mga langit. Salamat kaayo nga niining takna doon na kami higayon nga sampiton ikaw. Pangayoon ang imong grasya ug kaluoy. Uban sa imong makatawan sa bukalibutan matag alas 7 ang takna sa buntag ug gabi kami nagadangat o nagadangop kanimo. Sa pinasayng paagi giampo namo kini amo makaigsuonan nga nakinahanglan sa imo ang pagtabang o paghihikap kanila sa imong mga milagro. Si Brother Loloy Ascuna sa iyahang kahimtang nagdako ang iyang prostate o adunay mga nodes sa iyang lung sa amo siyang gidala bayaw nga na kanimo Dios tagda o gikapa siya pinagi sa mga milagro. Sister Ruth Nocasa na nakakaroon sa kasamtangan ng stage 4 cancer, nakakaroon sa Vancouver, Canada. Kami nagaampo kuyog sa tanan ng mga katawan sa bukalibutan tungod og alang kaniya Ginoo. Ikapa siya alang sa iyang hinanali nga recovery. Diyan po sab namo si Brother Salmo de Amarillo o si Sansan Tangso ug sa tanan nila mga kaubanan nga mga Adventist young people. Bisan sa ilang mga classmates nga mo take sa ilang board exam for radiological technology. Karong Domingo ug sa Lunes, hikapa sila o Dios, tagay sila sa imong kinaadman ang talento nga ilang ma-develop, ilang ibalik nga na sa pagserbisyo kanimo. Kaya po sab namo ang among pinalangga nga ginikanan si Brother Victor Manubag. Na karon nagasunod ni ini nga tulumanon. Salamat kayo sa imong pagluwas iyang kinabuhi gikan sa sakadako nga heart surgery. Ug sa iyang pag-recover o Dios, sikapa siya, liguna siya o mabalik siya ngadto sa iyang normal nga kahimtang. Kining tanan Ginoo amo ning gisangpit kanimo uban sa pagkiluoy nga imo sab tabangan nga mo makaigsuonan na sa kahimtang sa pagbangutan. Ang panimalay ni Mayor Asoy sa Dinas o panimalay usab ni Mami Sidron din is Cagayan ug Zamboanga City na sila sa pagbangutan gumikan silang pagtaliwan hikapa silang tanan o Dios. Salamat kayo sa imong grasya ug kaluoy. Sa balang espiritu nga mupunsad ka namong tanan magandam ka namo sa imong kunang pagbago.
kapalit. Sa pagsalmot sa imong buhat, walay makulang o walay mabilin. Kaming tanan magkuyog diha sa langit ng pulianan ngayong kitaganalan sa tanan. Salamat ikaw matubag sa imong pagampo. Kining tanan mo ito ginuglaw mong madawat sa ngalan ng Gawang ng Jesus nga mo manluluwas. Amen. Amen. Thank you so much, Pastor. Okay, now let's pray today where you don't have to pray alone. My heart is so proud. My mind is so unfocused. I see the things you do through me as great things I have done. And now you gently break me, then lovingly you take me and hold me as my Father and mold me as my Maker. I ask you how many times will you pick me up when I keep letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. At times I may grow weak and feel a bit discouraged, knowing that someone somewhere could do a better job. For who am I to serve you? I know I don't deserve you, and that's the part that burns in my heart and keeps me hanging on. I ask you how many times will you pick me up when I keep letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're seeking my face, you walk in the power of my daily sufficient grace. You're so patient with me, Lord. As I walk with you, I'm learning what your grace really means. The price that I could never pay was paid at Calvary. So instead of trying to repay you, I'm learning to simply obey you by giving up my life to you for all that you've given to me. I ask you how many times will you pick me up when I keep letting you down? And each time I will fall short of your glory, how far will forgiveness abound? And you answer my child, I love you. And as long as you're still
balik kita mga kapaglaom no, diri lang sa inyong paboritong programa sa bundag sa Sabado ang Panimbaya sa Kabuntagon World ug magahatag na pud kita og ato ang tampak sa usa ka suliran diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, usa ko kadalaga nga anaa na sa saktong pangidaron ug dugay na nga naa sa sulod sa simbahan. Bisan tuod sa kadaghan sa mga pagpadasig ug mga aktibidades alang pagpalig-on sa pagtuo, wala gyud ko masayod ug ngano naa paghihapon ning emptiness sa akong mabati. Ilabi na kung magtanaw ko sa Facebook. Gani, dili ko ganahan mo reply sa group chat namo sa akong mga kabatchmates ug dili sad ko ga response inig na ay reunion. Happy man akong career, healthy akong relasyon sa akong mga friends, pero basin kay gubot ang ako ang love life. Unsa may angay na akong buhaton. No, so ana, so ang bottom love life ra gyud gihapon bitaw no. So medyo naa siya sense of feeling of emptiness. Although ang iyang social environment, okay daw siya. Although nalagyan siya problema sa love life po siguro, no? So, karon mga kapaglaom no, nagyon may kompleto yung tanan. Diba? Muhatag ni sila. Oh, full house. Kay reunion man ni siya. So, atong tabangan ni sila, no? Magsugod na ni Fitz. Okay, sige. Atong matambag sa ato ang letter sender Fitz. Ma'am, ano sa'yo magod bitaw ka ng sa atong problema kay isa ra siya ka percent ba or 10% na sa atong totality kaya atong marag napapikto na to tibok na to pagkatao. Siguro na feel mo empty ka, na kay emptiness to kay focus lang ka sa love life nimo. Siguro kanang love life magod is just 10% maybe of your whole personality. So ayaw lang. So i-focus ko to mga butang nga maka-encourage mo. Ayaw ana. Alright, so focus on encouraging. Focus on the positive things sa imong life. Love life, 10% to na. Lagi Di lang mo. totality. Kasi kung 15 units, diba? So dili na gini ma-affected si Fitz. Diba? Hala, level up na si Fitz. Ayaw sa ipadaw sa tipo O, kinabuhi. 9%. Diba? Minor major para sa uban. I learned it the hard way, Fitz, Correct. no? Diba? Ako may nabalakan ni Fitz pag ingon niya on TV nga 10% na yung love life. It's okay, no problem. Wow, ano yan. Alam no, kung hugot, diba? Sige, si UP, dalang daw ko ng istorya para sa inyo, hada? Kung sa imong maistorya. Sure. Well, na-mention niya, okay daw iyang relationship sa iyang friends, di ba? How about, kumusta man imong relationship with God? Nga nung naa may emptiness nga imong kakabati, no? So, usahay sa tao mo, agi ginanghigayon nga ma-feel na, mabati na to nga, kanang iniguli na to sa balay, hala no, ako ra isa, inana, at the end of the day, ikaw na lang isa, mingaw, so muna siyang panahon nga makikonnect ka sa Ginoo, no? Hina-huna ang Ginoo, unaha ang Ginoo. Amen. Amen. Diba? So, seek God Amen. first. Diba? Inspired di kasi you. Bing, Diba? unsay atong mahatag og advice sa ato ang letter sender? Yes, iyang gi-mention diri nga maka-feel siya emptiness. Ilabi na kung magtanaw ko sa Facebook. I would like social to, media. yes, ang akong advice no, please, once in a while, you step away from social media. This is that is not the real world. Our real world is here. Correct. People Tanaw. around you. Live your life. And stop comparing yourself to others. Because you will have the merits that you deserve. And napoy giingon sila, nako nakita sa Facebook, kung we feel depressed daw, adopt a dog. Yes! Hello. Or I miss you, Mia. Pwede po cat? Yeah, pwede. Pwede ka. Something i-nurture Diba? nimo para ma-inspired ka. Correct. Kay ba, ang pasamutan na, be in the now. Yes, pwede po Diba? dapat In the na siya real world. responsibilidad. Mahuna-hunaan niya nga na siya responsibility, di ba? Oh, correct. Diba? Oh. Si Awing na lang representative na mo dire. Oh, diba? Oh, si Wing. No, ikaw na Wing. Go na Wing. Magpakatotoo ka, sister. Mga na akong makuha nimo. Enjoy mong life mo niya. Ayaw pagkumpira ng uban kay lisod man ang kuan, magkumpir-kumpir ta kay makita na to diha nga mas taas siya sa atoa. Atoa diha nga atong pakita nga kita duol ta sa Ginoo, then enjoy sa life and magpakatotoo ta. Dili lang tayo nga kay kining kinabuhi daghan na ni atong life karon, daghan ning mga gibutang pa sa binugoy pang istorya, daghang mga tikas nga mga kuan atong makita sa palibot. Pero kung mo-focus lang ta sa atong kaugalingon nga doon na tay kinahanglan mo na po kay lalaki nga kanang mo kabalo mo dala nimo. So iyahang kumbaga ayuhon niya i-repair ang love life. Yes, diba? mo na siya. Dili magsigig tanawan ng mga gwapo kay ang mga gwapo daghang sabit.
Lagi ba? Magagsabit. Humuhugot ka sa kantawing. Pero si Pastor, Okay, Pastor. Pastor, unsa ito mahatag Actually, advice we'd like niya. to appreciate the audacity of this beloved sister of ours. Nagpadala sa iyang concern. Hindi ka nag-iisa, sister. Totoo. Actually, daghang kayo makarelate sa imuhang kahimtang, and you have to be happy with that. Nga dili lang ikaw ang usa ang nag-feel og emptiness. And probably the reason for that is you might be too full of yourself. Kana bitawng puno kita sa tong kaugalingon, ang effect ana negative, the exact opposite, empty na hinuunta. And we observe ang imuhang sentiments din that even when you do something else, labi na gyud sa pagtanaw nimo Facebook, mas mosamot pagigag ka empty. Naturally, tungod kay probably makita nimo imong mga friends din mga old friends kani adto nga naa na sila sa mga laing lugar karon. Enhance na kayong ilahang mga panagway. Or stable ang love life. Yeah, stable ang love life. So murag love life gyud ang issue diri karon. But anyway, sa imong giingon pod nga wala man kay problema sa imong career, happy man sa imong trabaho. Actually, the feeling of emptiness is neither happy nor sad. Dili ni muna siya ma-describe ug unsa gyud ka. So ang akong advice ani is keep on reminding yourself, particularly Psalm 139 verses 13 and 14. Nga kitang tanan natay unique nga mga traits nga gihimo tas Ginoo. You are as special as anybody else in this world to God. Nagingon ni, for you created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. There goes the whole clan. Kay balugid sila na. Diba? And you should know that also. Your works are wonderful. I know that full well. We need to realize that. Kunya, pag human niya na, associate yourself with friends nga dili mahimong point of comparison sa imong kaugalingon. Ayaw i-compare sa imong kaugalingon sa uban. That's unfair to you. Yes. Instead, Be kind to make yourself. your own mark. Correct. Start small and you will eventually find yourself. Yes, out of that. thank you. Because, di ba, sa kanta pa ni Sandy Patti, you are a masterpiece. That's no? right. Sa atong letter sender no. I hope that we were able to lighten your burden. Let go. Kumbaga sa song pa ni Ana, let it go ang ubang mga problema. Kung dili kung dili na siya solusyonan, wala na siya problema. But most importantly, be with your family, be in the now, disconnect from the kanang superficial nga world like the social media, and strengthen your connection with God. Pray as we will diri sa amo continue to pray with you. No? And karon na kapag laom, Birthday storya bulletin taong ta. kinabuhi, celebration sa birthdays. Aneta sa Okay, atong ato birthday i-greet. bulletin. Happy birthday! Sa tanang mga nag-birthday, happy birthday. Yeah, especially happy karon birthday. naman. July karon na week. Happy Ato na lang birthday. katahan kayo pagigawas, no? Especially sa to ang one of our audio editors. Correct. Bye. Happy birthday. Ready? Kanta na ta. Okay. Happy birthday to you. Alright. So, greetings. I-greet At ang ako. patimagon, unaw na to silang lovely. Sige. Sige. I-greet ako akong mga kauban sa Macau. Happy Sabat dira og sa Hong Kong also. And then later di ay si Jeremy nagwonder siguro mo kung aha siya unya sa Sabbath School dito siya sa South Philippine Union Conference Garden Church. Yes. So and then sa hapon sa Sabbath School, di ba kita magdala sa AY, Yes, ang Hope Channel. And then sa Hour of Worship, dirigya po sa Spook Garden Church. And then sa hapon sa Central Church. Unya. So, sunda ko si Jeremy Unya. Kaya talag sa rin makaani. Minsan na lang ito. Bana, Christian, and Red. O si Ron na dito, natulog pa. Ako i-greet ang atong parents nga nandun na karon family. Yes! Thank you so much. Good Dayon, morning. unya, paminawa ang testimony ni Jeremy sa South Philippine Union Conference Garden Church. Sabbath School time, maghatag sa siyang testimony. Yes. O, di ba da? Ato din pasalamatan ang nakatag sa atong bulak. Correct. Magkora, Thank you so much po. Sir Rex, of First of all, course. yes po. Ang atong Sir Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Among Thank you so pinakakusog. much. Salamat kayo kay gikan mi dito atong Yes, Thursday. yes, yes. Lipay kayo Yes, tanan. Makabisit sa ilahang Pinoyanan. Thank you so Salamat much. kayo, Sir Rex. Yes. Short, But ayun, nagpaimulos ta dito. Okay, but ayun. Ang akong tinudan nga pagbati sa pamilya ni AG. We are praying for you. Take Condolence, comfort in that. DI. You are not alone, AG.
Ako pong Panimbaya, ako mga kaigsuunan, kaparintihan sa San Fernando Bukidnon, Kuya Jeter, ako Nelson, Yes. Mike Buntag, at Mercy. Ang atong mga kaigsuunan, barkada na ako dyan sa China. Melfran, I hope you're watching right now. Mata na. Yes, so ato pasalamatan po na atong station manager sa Volunteers Night nga gihimo atong last Correct. Sunday. Dili lang kayo sa Volunteers Night, Pastor Hesh. Pastor Yes. Hesh. Prayers Salamat. or Dito, salamat Admin. kayo. Pastor Hesh po na Johnson, thank you for accommodating us. Mga Yes. kapaglaom, no? Special jud kayo ang atong episode. Dili tami ganahan mo undang, oh, diba? Pero mga kapaglaom, i-reserve nato ang atong energy ug magkita-kita ta sunod Sabado dire lang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Ato ang kunon ang grasya himaya nga sa langit ka nato gigasa. Batiya og ipabati ang gugma sa Dios imong naangkon. Kung mga tuburan o naghatag dugang kadasig sa atong paglaom. Busa kupti ang paglaom, kaya dunay kadaugan ug sigurado ang kaluwasan. Buhing paglaom nga mo'y tuburan sa atong kusog ug kadasig. Greet day nako akong mamagpapadra sa Iligan. Ayawada ang kadasig sa atong Ginoo panghingusgi ang pagsalig. Kay dili kaniya pasagdan. Ikaw, iyang pinangga, og siya, atong dalang panan. Ang kuna ang kalipay, ipadayon ang pagpakigdait o kanunayon ang pag... Panimbaya sa Kabuntagon Happy Sabbath! See you later sa church.